Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myra, 19 years old. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining maong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gidudahan ako nga cervical cancer. Aron inyong hisabtan, sugdan ako sa 14 anyos pa lang ko. Ingon ni inyong mga panghita po. Ha? Uyab na mong Jerry? Uy, tay. Hala, kaswerte na mo dayo. Uy, gwapo ra ba kayo na si Jerry? Maong cute. Maong, di kin ako siya usikan, day. Love you, be. Love you too, be. Uy, kasunod tayo makakita na to, ha? Uy, makakita na to, din eh. Mabitaw nga gidati ka din eh. Jerry. Love ko ni mo, di ba? Oo, uy. Yata ka ako gusto. Ay, Jerry. Daan pa yun lagi ko. Di naman agad si Jerry na ako sukan nga nakuha na ko niya. Magkabaws ron niya ko ni mo, Jerry. Awa lang niya, oh. Naunsa naman ka dayo, uy. Nasukad nga nagbuwag na mong Jerry, no? Bisig kinsa na malay imong tugutan nga buhilabot ni mo, uy. Ang-ang. Kay naipahuman ko nga mora na giapa sa mga lalaki. Da, ayaw di kumpiyansa, anak, day. Kay ikaw, ragyod unya maoy madaot, anak. Day, Myra, ma? nakabantay ko sa imong mga panty nga bulingon ba? Nga naman to? Nga naamoy baho? Ha? Lo, baho gituod ang akong discharge. Ang, basinog padung ng akong binuang sakit. Kasakit na sa kong batang upuson, uy. Pero pamanggit mo abot ang akong binuang sakit. Pila na sab kaadlaw nga delay ang akong dugo. Ano man ka ni? Dili ka ka mabdos? Unsa? Basta delayed ang menstruation, mao gyud dayon nay unang dudahan nga basin og maptos. Pero aron pagsiguro, nagpalit tayon ko og PT. Unya, negative man ang result. Ay, salamat. Kulbaan man taning mo, uy. Bata para ba kayo ta? Murag, na may pills nga barato ra, di pa? Mag-inom na lang tingali ko anak, uy. Para sure nga dili ko mamaptos. Happy? Nga naman eh. Nagsakit man ang ako. Okay ra ka? Mag-CR sa ko ha. Ay, samot magkasakit ka ng ihi ko. Marag dili na gid ni maayo da. Dili na gid ni normal. Gisearch na ako, day. Ang mga symptoms ba kay symptoms man na sa cervical cancer, uy. Unsa? Si Mako ka oray diha day. Murag usa sa nakaingon anak day, no? Kaysa iyo biya ka nga nahilabtan. Kadugay na ato Ug niya pang hilain. Unsa man? Pila sa katuig ka nga nag-take og pills. Unsa? Sa tinuod lang, naadlok ko nga magpa-check up. Kay basin og mahibawaan sa kong mamang akong kalaki.
Pero may undang na kog inom og pills. Maon man lang gihapon ang akong gibati. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sakto ba ang na-search sa akong amiga nga symptoms ni sa cervical cancer ang akong gibati? Ikaduhang pangutana, magkapekto ba di ay na sa flow sa dugo kung sayo kang mahilabtan? 14 anyos pa lang ko sa dihang nanay na hitabo namo sa akong ex. Ikatulong pangutana, usa pa gyud sa nakaingon aning akong gibati, mao ang pag-inom nako og pills? Ikaw pa to katapusan, kaning akong gibati karon nga sakit. Pwede ra pa nina akong imnan og mga pain reliever? Or unsa man kahay maayong tambal ani nga dili na lang ko kinahanglan nga magpa-check up sa doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Myra. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Di na nato dugayon, ay mo pagduha-duha, ipadala dayon ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Mahimo sad gyud nga atong ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to ang mga sukintig paminaw nga naminaw karon sa ato ang sa ilahang mga tagbalay, sa ilahang radyo, no? Napay ni tag na ko sa Facebook doc ni binuang na ibuwad kunos init ang baterya kay nipiok ng akong tingog. No, nakatawa ko. Kumusta naman din atong sugintig paminaw sa Dubai, Yes. sa Qatar, amping mo din ha kay in the Middle East medyo unstable kaayo no ang peace and order din ha tungod sa pagbomba, paggira sa between Israel ug Iran. No, so na-appeal ganito the other day ang Qatar pero murag nag-ceasefire man dok pero naghinaot pud mi nga ato ang mga Pilipino nga OFW nga naminaw nga naapo din ha kung moingon gani pud ang atong gobyerno nga evacuate mo that is because kibaw sila nga in danger mo and the earliest possible manggod nga ma-rescue mo or masalbar mo kuhaan ninyo kay basin simbako na if that happens ha magampo lang gyud nga dili pero kung mahitabo manggod na gawas gyud dayon mo kay basin it might be also difficult na later on pagpa-evacuate ninyo kay nagrabe na wala na available nga masakyan. Wa na ma-available sakyan or dangerous na ang pagtravel. Kana gyud ha. So bana-banaan ninyo kay wa man puy kumo nga ang atong kinabuhi pud atong i-priority. Yes. No kay total kung mo stable na pud na din ha matabangan na naman pud ta mangita pud laing panginabuhi. Importante buhi. Yes. Okay? Mayong pagpaminaw dahi gapon ni Barliso o ni Albero Kimpan Yes. no. Bitaw. Sa Middle East. So, naot nga safe from dia. Ang atong makutlo nga pagtulunan ko adlaw ato ni mao kini nga no one escapes life without getting wounded. Mapandol man gyud ta. Pandol gyud ta magkapangus-pangus gyud ta. Wa man gyud wa kasuweg na pangos ani. Maski pag dako na tawa, pamanggi nakasuweng wa natakpil ko, na takil po, napandol baron, maski musakag hagdanan, ana man gyud na. Mao gyud na, no? Diba? That's life. That is life. So do not blame yourself kay dili ra ikaw, kay tanan. Why mo abot dito sa taas ug wa magkapangus-pangus? Correct. Ana gyud na, no? Battle scars ang tawag ana. Ang atong magtatampo ko ng adlaw attorney si Myra, 19 years old, do man gibutang iyang address. Punto medical, may kini siya iyang reproductive organ attorney, no? 19 years old ni siya, Doc, no? Okay. So, una niyang pangutana base sa to ang napaminaw sa drama kay hadlok man gud siya magpa-check up, Doc, no? So, unang pangutana, sakto ba ang iyahang na-search sa iyahang amiga nga symptoms ni sa cervical cancer ang iyang gipamati? Dili ka duhag. Kuya was ni amiga niyo mo diagnose no? Cervical cancer gyud. Cervical cancer man dayon. Actually
actually, Mayra, kining cervical cancer is dili ni mo outright cancer, no? Correct. Maagi pa ni siya pagka-benign. And she's only 19. 19. So ang confirmatory diagnostic procedure nga mo tag cervical cancer is kung naanak kay biopsy or Correct. pap smear result, Oh. no? Na moingon nga malignant siya. So ayaw kato atong imong amiga. Ang akong i-suggest nimo, Ato, Mayra, doktor. mudol ka gubigay ni. Pagpa-examine ka, na based sa suggestion sa ubigay ni, kung sa mga diagnostic procedure imong ipalo, kung tinuod nga multiple signs and symptoms sa imong pamati karon sa imong lawas, no? Ayaw dayon og tuo anak kay kibaw ka Doktor, usahay ang tabatasan ron sa mga tao and ako dok guilty sa kuana dok i-google manggod nako. I-Google. Kanang itchy throat. Nganong itchy akong throat. Oo. Or nganong dugay maayo akong ubo. Mga ingon ana ba? Konsulta gyud kan Dr. Google. Dr. Google, daghan kaayo ta nga ingon ana pero di ba siya maayo nga practice. Bitaw. No? Coming from you, di ba, Dok? Yes, para na og kanang mukuan bito kag Bible. Oh. Nya wala kay guide. Correct. Misguided, ma-confuse ka. Tinuod. So, na may mga eksperto sa mga Dr. Obra nga ila magyud gitun-an, no? For many years as in the field of medicine. So sila gyud ang best makadiagnose kung unsa gyud ang ato ang sakit. Dili si Google o di pod ang atong amiga. Oh. Ikaduhang pangutana, makaapekto ba di ay na sa flow sa dugo kung sayo kang mahilabtan? 14 years old pa kuno siya sa dihang naay nahitabo niya sa iyahang ex. Kay nagpills magud ni siya. Nag-pills ni siya. Actually, kung nag-pills ka, ang mga side effects sa pills, no, nga na ay amenorrhea. Unsa na, Ang Doc? amenorrhea is wala ra gidugo for mga 3 months kini usahay ng uban, no? Nga kay pain dihang dapita sa imong tummy, o nya mag mood changes ka, mag-spotting ang uban, mag-headache, nya na ay breast tenderness o enlargement. Nya kung makig-sex ka, mo lower ang imong sex drive. So mo na yung mga signs and symptoms, mo kag kasukaon, mo kag tuya-tuya. These are the side effects of contraceptive pills nga kung imo na imong ginom, no? Yes. So dalaga naman kaning 14, so na kay sex contact. And I don't think so nga kausara to, maybe kanagahan. Correct. Mao. So mao na And yung she's mga 19 inungdan. already. Mo bitong nagpil siguro ni. Mao na nagpills Kay kay sexually active unya hadlok mamabdos. basig every other day mo nag-sex, no? Mao na. Kay nagsalig di mabuntis. Mo kay nagpills. Careful ka. Sunod yang pangutana Dok. Usa bagyod sa nakaingon aning iyahang gibati ang pag-inom niyag pills. Yes, ako nang ginaingon na ay side effect Na or ginay side effect. adverse effect ang pills, no? Kay kuan mo gani, hormone mo gani siya nga kuan imong ginatake para nga dili ka mubuntis, no? Correct. So kinahanglan ni siya og proper guidance sa imong ubigay ni kung mahimo lang, no? Kung naagi kuan muana ka sa mga health centers, ang mga midwives na to diha gi-train man ganini sila, mga nurses na to, labi na mga doctors, no? Bisan dili ubigay ni unsaon paggamit sa pills ug unsa may Correct. expected side effect. Unsa po ilang ma-advise para maka-advise pod Baka sila maka-advise tarong. pod, no? As in Pero- any tambal, di ba, Dok? Naagyod na yung mga adverse effect. Yes. Ayaw, ako lang advice ni mo, Mayra, no? 19 years old pa ka. May mo bag-avoid sa kaning mga ingon-aning mga butang. Don't be so promiscuous. Kay I'll tell you pag buntis ni mo, goodbye na ka. I don't think so nga na mo. Mao. Magka-problema ka. Paglaon nimo. Sus, kung masipyat ka. Oo. Kadaghanan sa atong mga kliyente sa mga annulment cases ato ni, kanang mga early marriages. Kana. Kana yun. Tinuod. Mao na Kay immature man. Di man ready. Di Nakahat man man. ready. Dili ready financially and psychologically. Kanang yung financially, papaita mahila primero. Wala ka ni bugas, wala nag-aaway na. Lagi. Oo. Sunod niyang pangutana katapusan ni siya, Dok. Kanang iyang gibati karon nga sakit, pwede bang imnan lag pain reliever? Unsay maayong tambal para di na lang kuno sa magpa-check up sa doktor. Pa-check up yung ka sa Dili may mo advice ubigay ana. ni. Oh. Ang ubigay ni may advice ni mo. Although natay mga pain reliever like Bepinamic, acetaminophen, ibuprofen, or mga morphine, pero
pero dili ko mo advise nimo na outright because kinanglan gini siya kanang examination sa ubigay ni. Ha? Lisod kay to self-medicate, no? As in, dili rat aning imuhang gibati, maski unsay gyud gibati nato, no? Namdi daghang naminaw karon. Usahay, di maguna ka ng ordinaryo lang yun. Labaw na kung symptoms persist. Consult your doctor namang yun na, no? So, kana, kinagsigi-sigi namang yun na, murag kinhanglan yun tag doktor. Mao gyud. Ay ha? pagsalig og Google, ay pagsalig smiga, patan-aw gyud og ay kadlok sa imong mama. Kinhadlok man siya. Oo. Nga magpahibaw siya sa iyang mama nga nag-inom siyag pil. Limang kag estudyante pa ni siya no kay 19, so yes. 14 to 19 sige nakaginom pills ato pa active kay ka sexually. Yes, Kuya yes. aneg maka-STD ka Mayra. Correct, Oo. correct. Kaya ang kanarabang mga pills makaprevent ra na nga mabuntis ka. Oo. Pero di na makaprevent nga mataptan kag STD. Oh, mao gyud. Oh, so Pagka careful. positive na nimo og HIV Oh, o simbako. syphilis, gonorrhea, simbako, Oh. goodbye na kasi mong boyfriend. Careful ta, careful. Kay di na ingon nga kanang safe sex, ang pasabot sa safe sex, safe kay di ka mabuntis. Pero apil pud ang taana ang safe sex nga di ta mataptan og laing sakit. Sexually transmitted disease. Yes. So no? careful ha, careful. Squilag tarong day. Mao Ay, gyud. sa no? sigig panguwag. Ay, nako. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.